Ang sambi nga'y mahitungod sa duha ka managsoon nga lalaki. Mateo Kapitulo 21, 28, 32. Mingon asab si Jesus kanila, sa inyong hunahuna, ansa man ang buot ipasabat nini. Dani sa katawo nga may duha ka anak nga lalaki. Kiadtoan niya ang magulang ug giingnan, dong, adto karon sa atong ubasan og pagtrabaho. Mitubag siya, dili ko. Apan sa kolehiyan nausab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa ilang ubasan og nagtrabaho. Kiadtoan asab sa amahan ang manghad ug giingnan asab sama sa iyang giingon sa magulang. Mitubag ang manghad, oo, tay, apan wala siya mutumon. Asa sa duha ang nagtumon sa sugo sa iyang amahan. Mitubag sila, ang magulang. Mingon si Jesus kanila, sapagkat tinuod, nauna pa kaninyo sa pagpasakop sa paghari sa Dios ang mga maninangil og buhis ug ang mga babae nga nagbaligya sa ilang dungog. Kay si Juan nga tigbautismo mianhi dinhi ug nagtudlo kaninyo sa husto nga pamaagi aron maimo kamong matarong atubangan sa Dios, apan wala kamumoto o kanya. Ang mga maninangil og buhis ug ang mga babae nga nagbaligya sa ilang dungog mao hinuon ang mito o kanya. Ug bisan nakita ninyo kini, wala gihapon kamo maghinusol og moto o kanya.